Armen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Si Adela, ginaingon, love ko kaayo ikaw, apan dawaton talang nga dili kita ang gitagana sa kahitasan nga maoy magdayon. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Asa bang ka, oy? Moadto ko sa ilang lina, nay. Lina ka ha? Dili ka ha nga magkita na sad mo atong jande? Kung si John di man ganay akong pakikitaan, nay, okay raman sad kay ako muna siyang uyab. Uyab lagi. Pero, maglangay-langay magpakasal nimo. Doon na nagoy nahitabo ninyong duha. Unya, nga nung magdiki-diki pa man na siya pakasal nimo, be. Alanganin palagi siya sa kwarta, nay. Kay bisan og dili ta maghikay og daghang pagkaon pero makagasto man gud ta, ana. Okay raman sad ko. Magtinabangay mig tigom. Nga ako sad mo tigom sad ko. Nadawat naman sa ko isip tindira sa tindahan sa lungsod, nay. May income na di ako. Ambot lang nimo, Adila. Unya ka na magyud tingali mo lihok ba? Kung makakita na naglain sa jande. Na di na mahitabo, nay, uy. Nahigugma si John din ako. Parehas mi nga nahigugma sa usag-usa. Og dili na gid mi magbuhag pa. Si Badur pala imong gisugot. Kay disidido kay tumupakasal nimo. No, wa ko'y gusto anang tawhanan, nay, uy. Og di sad mahimo nga sugto nako siya kay may uyab nako. Okay. Nilata sa tungod sa lungsod ay. Di nilata sa lunch. Ining atong lungsod. Kabantay ka? Dong, si nanay ba? Sige og ingon nga magpakasal na jud kuno ta. Kapoy sa sigig pamati sa yaw-yaw niya. Uy, pakasal na lang ta. Bahala gamay ratag budget. Sige. Aron, muhilom na sa nanay mo. Magpakasal ta. Apan, ako sang inon sa tatay na ko, ha? Sige dong, magpakasal na lang kita, ha? Sige. Naugtas motor. Oops.
Day, dali na. Ano, day? Chicken joy na sa ta. Chicken na sa ta, Slads. Lami, ano, day? Lagi dong, ya timing kaayo nga bago kong ligo, humot pa kay ning ako dong. Lumot, nangalimyon dito, day. Nangalimyon na. Tara, day. Tara, day yun. Umuta Humot kit na, kay gisyampuhan ko na, niya kibutang ang pahumoy. Hindi ka bantay ko, day. O, pas ako kaihi. Hindi ka bantay ko. Janty. Kius, kius. Wala ko buwan ka rin akong but. Sige dong. Dari, day. Bila, day, bila. Bila, ano mo ka pa? Ay, Dong. ano? Sige dong. Sumay ko na ni sa sapa. Why? Okay ni. Oops. Agara. Janty. Janty. Luyang Janty, uy. Pwede taon niyang luyaha nga nakakuhag duha ka round. Ako gusto pag-idunta ko kripansi, pero nitiko ko naman ang iya, ha? Ablihan ko din pintana, bi. Aron makalusod ang hayag sa adlaw din sa akong kwarto. Nihayag na akong kwarto nga naablihan ako ang bintana. Di na kinahanglan pa nga pasigaon ang suga. Hala? Kanang nangyay sa upos, simpik anang dako nga punuan sa saging. Si Pador man na. Hala, grabe sa iya, ha. Taas ka ayo. Layo na kay kang Janty. Hala, mihangan siya nakakita siya nagtanaw ko sa iya, ha. Daoy, kauwaw. Iya ko nakita nga nagtanaw sa iya, ha. Nanguyab pa ni siya na ako. Daoy, ganahan ko sa iya, ha. Ninduta ka gunitan ato, uy. Unya, kan, uy. Agoy. Huwag ito nakutuyuan nga makakita siya. At bang sa bintana sa kwarto di ay ito niya adapita. Ay, ahak, we. Kantay mingar ba nga. Nangiso nga ako pagtanaw niya. Samot nga dili ko niya sugton. Kay basin mahadlok to nga. Makakita sa ako nga perting dakuag taasa. Ay. Tinuod ka, Gaulino? Olay, Jesus. Bida naman kami to. Watong ko si Adila, kita si mo ay. Ganahan to. Kaha, Gaulino? Olay, gigaw. Sultihan ka lang ka. Ang tanan nga babae nga gusto kayo na sila nga kanang mga lalaki nga dagkog bunal. Kung makabanagan ni silang lalaking gamay bunal, ang uyab ng lain. Di, mga bit at sila kay labag yun nila ang ilang bana nga dakong bunal. Pero kung gamay bunal, mga bit! Kung katol ganing babae, mga bit, there go! Mangita gina silang mga dagkong bunal! Sa ato, bagaw. Wala ito sa gilainan nga nagtanaos ko, Ginahan to. Ha? Tuo lang na ako. Ganahan to siya. Sus, gaw. Timing nga ba nga nangisog nga ako, Nisok? Sama ka rin, tawa. Nangisog ako, Asa ko natanawa tayo. Sige, malig pangisog, Asa ko natanawa tayo. O, dailanan ako. Tanawa tayo. Dira. Tawa. Tawa. Di ba? Grabe ito. Muro maghalo, ibed. Bida.
Ayaw. Buhi na. Ay, naguniti ka, wap. Ay, gaw. Ano ba yun? Tabakog balik ko. Lami ang aring kanon, gaw. Watay daog, ay. Ay, daog. Bayot ka, unya gagaw sa tao. Buhi na. Ay, daog. O sa yan, manguyab ka ni Adila. O mamisita ka nga may uyab naman nga si Jandi. Na, milagdas Manilas Jandi pa, oy. Nausa? Si Mana Kapin pa konto siya dito sa Manila. Milaga. Usa, ewa man siya. Ang mamisita kong Adila, mamasin ko pa. Nausa ka matahon, oy. Pagkadaghang pure nga daga niya, ana ang mga anang may uyab na. Kanya di na ma-virgin. Oh, kana nung imuha, dako man na. Liwat na ako liwat. Kabantay ko ana. Ang babae nga, maigo ana, murasag, murag mga anak, uy, murag mabirginan pagbalik. Hinoon, sad. May uyab naman yun sa Aldia ba? Adila pa, si Adila. Adila, Oh. Pasinsa ka na. Oh, sa Ay, so, wayan lang gud nako pa. Kay, nagsulti si Gaulino, nga, Nga sa ba? atubangon ko nung ni Adila kung mamisita ko. Usa, dili na ko usikan ang higayon pa. Salamat kayo, Day Adela, nga gisugot ko nimo. May uyab naman ang tako. O di na ko angay pa nga masugot nimo. Apan-ambot, nga nung gisugot man to ka. Kung unsa kadako ang gugma ni Jan didihan nimo. Palabuan ko ini, Day Adela. Pero, unsa may buhaton nimo kung maulit na si John D sa tundapit. Kalain bayaan niyo nagdubli ko uyab. Di siya ni maayo ang gibuhat na ako. Ayaw sa pagnunaw na, anak. Ayaw sa gunaw na si Jan di. Kita, ugma ha, manuroy ta. Adto ta sa syudad. Ito naman ko'y motor. Sige. Ato ta sorry sa syudad. May dito kay layo. Huwag makakita nato nga nagkuyog ta. Motel? Ni atahunong ining tungod sa motel? Manuta diha, day. Please. Ayaw kong balibari. Mahal kayo, teka. Kalain ba yan itong gibuhat? Uy, may uyab mang kuko. Sige na, day. Maluwi ka na ako. Mahal ka ka. Uy, maluoy man sa tanim mo, Sige na lang. Papalang ko maluoy ni mo, Sige, ta na, manuta sa motel. Itong batuay. Yes! Tagang salamat tayo, tiya. Tano, day. Kilami na kayo. Alam niyo, Ilaw na ko ini. Ikit-kit mo ang... Paspasakay ka na. Pinamagwan ka na. Hindi may nag-ayaw. Ako nang gubod akong boxer, ha? Alamin ako. Ang grabe ho nang imo, pagunita ko na ko. Lamurag ba to? Sige. Sige. Lamin na kayo. Alibi, ako na ni kong sumuhat. Asa ka dito. Sige. Kita sakit. Nag-easy akong, sakit ka namin. Mura, Pemiro rin sakit. Pemiro rin sakit. Madyon,
Grabe ang kasakit nga akong gibati dahil gihilabtan ko ni Bador. Human sa nahitabo, siya na akong gipili. Pag-abot ni John di gikas Manila, ako ding gibuwagan. Ako siyang gisultihan nga may lain akong uyab ug may nahitabo na namo. Busa, dawaton ta na lang nga dili gid kita ang nagkadayon. Bago ito magkasama ang kaagi ni Adila, dinhining tulumanon. What's the style? Dawato na lang nga dili magkadayon style. Kini mga sugilanon gisuwat ni J. Badayos, dalit sa RMN Production Center.